Maayong buntag ganatong tanan mga kaisunan ko dahil sa Ginoo. Atong basahon ang Efeso 1 bersikulo 17 hangtod sa 20. Miingon si Apostol Pablo sa iyang mga pagampo. Giampo ko ngadto sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo ang Amahan nga makagagahom nga ang Espiritu ang maghatag kaninyo sa kaalam ug magpadayag kaninyo sa kamaturan mahitungod sa Dios aron nga mailhan gayod ninyo siya. Giampo ko usab nga lamdagan niya ang inyong hunahuna aron masayran ninyo kung unsa ang atong paglaom sa iyang pagtawag kanato nga mahimong iyang mga anak aron masayran usab ninyo kung unsa ang kadako ug kamaayo sa panulundon nga iyang gisaad alang sa iyang mga katawhan. Giampo ko usab nga masayran ninyo ang dili matupngan nga gahom sa Dios alang kanato nga nagtuo kaniya. Kini nga gahom mausab ang gahom nga iyang gigamit sa pagbanhaw ug pagpalingkod kang Kristo diha sa iyang tuong dapit didto sa langit. Sa iyang tuong dapit ang buot pasabot anaa kang Kristo ang gahom ug dungog. Praise God. Dalaygon ang ngalan sa Dios sa walay katapusan. Mao kaniyang pagampo ni Apostol Pablo ngadto sa mga katawhan sa Efeso. Giampo ko ngadto sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo. Asa ta magampo? Sa Dios, mga igsoon. Kung unsa inampuan ni Apostol Pablo, mao po natong sundugon. Kay mao kani ang gisugo ni Kristo sa iyang pulong na direct tugad ang atong pagampo. Mabasa man na sa Juan 16:23-24. Sa Juan 16:23-24, ug kon moabot na gani kana nga adlaw, dili na kinahanglan nga mangutana pa kamo og bisan unsa kanako, sa pagkatinuod sultian ko kamo nga ang Amahan maghatag kaninyo sa bisan unsa nga inyong pangayoon kaniya pinagi sa ako ngalan. Hantod karon wala pa kamo makapangayo sa bisan unsa kaniya pinagi sa ako ngalan. Pangayo kamo aron makadawat kamo ug aron mahimong hingpit ang inyong kalipay. Sa ako ngalan ang buot pasabot tungod kay kamo anaa kanako. Praise God. Dalaygon ang ngalan sa Dios. Balik ta sa Efeso 1. Praise God. Ang mo kanya pagampo ni Apostol Pablo no, giampo ko ngadto sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo ang Amahan nga makagahom nga ang Espiritu maghatag kaninyo sa kaalam ug magpadayon kaninyo sa kamaturan mahitungod sa Dios aron nga mailhan gayod ninyo siya. Nindot kayo ang pagampo ni Apostol Pablo para sa katawhan sa Efeso. Yang giampo nga ang Espiritu ang maghatag kaninyo sa kaalam. Praise God. Kini dili ni kalibutan ng kaalam kundi espirituhan ng kaalam o langit ng kaalam. O magpadayag kaninyo sa kamaturan mahitungod sa Dios. Muna ang Espiritu Santo mao kanang maglamdag sa tungunauna kasing-kasing maghatag nato kaalam o magpadayag kanato sa kamaturan mahitungod sa Dios aron mailhan gayod ninyo siya. Mingon pa si Apostol Pablo sa iyang ampo
ngadto sa katawhan sa Epeso, giampo ko usab nga lamdagan niya ang inyong hunahuna aron masaran ninyo kung unsa ang atong paglaom sa iyang pagtawag kanato nga mahimong iyang mga anak. Praise God. Giampo ko usab nga lamdagan niya ang inyong hunahuna. So nindot kayo ang pagampo ni Apostol Pablo nga lamdagan kini nga pagampo dili lamang sa katawhan sa Epeso kundi pwede kini ma-apply sa atong kinabuhi nga kun doon natay iampo ko usab nga lamdagan niya ang inyong hunahuna kinsa molamdag ang Dios ang Espiritu Santo aron masayran ninyo kung unsa ang atong paglaom sa iyang pagtawag kanato nga mahimong iyang mga anak. So kining paglaom kini dayong mahimong iyang mga anak paglaom kini o mabasa po sa Epeso 1:12 unsa pa maagi sa tao aron sa mahimong anak atong Juan 1:12 mabasa ka na sa Juan 1:12 ang pamaagi sa Dios aron ang tao mahimong anak sa Dios aron atong basahon ang Juan 1:12. Praise God. Sa Juan 1:12 ngadto sa 13 apan si bisan kinsa nga midawat kaniya but pasabot mindawat ni Hesukristo nga mituo kaniya but pasabot mituo ni Hesukristo gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Nahimo silang anak sa Dios dili pinagi sa lawasnon nga pagkatao ukha kabubuton sa tao kundi pinagi sa kabubuton sa Dios. Mao kini ang giampo po ni Pablo nga malamdagan ang hunahuna. Masayran nato at masahon na balik ta sa basa sa Epeso 1 aron masayran nato. Giampo ko usab nga lamdagan niya ang inyong hunahuna aron masayran ninyo kung unsa ang itong paglaom kayang pagtawag kanato nga mahimong iyang mga anak. Mao kay itong paglaom kinahanglan kita mutuo modawat ni Hesukristo aron kita mahimong anak sa Dios. Mabasa sa Juan 1:12 ug aron masayran usab ninyo kung unsa ang kadako kamaayo sa panulundon nga iyang gisaad alang sa iyang katawhan. Panulundon. Praise God. Ang langit mao kanang gisaad sa Dios. Mao na atong panulundon sa diha nga motuo kita mo dawat kay Kristo adto kita padung sa langit. Ug matud pa sa 19 Epeso 1:19 gampo ko usab nga masayran ninyo ang dili matokngan nga gahom sa Dios. Praise God. Wa man gyud makatupong sa gahom sa Dios. Ang Ginoo labing gamahanan sa tanan. Giampo ko usab nga masayran ninyo dili matokngan nga gahom sa Dios alang kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahom mausab ang gahom nga iyang gigamit sa pagbanhaw o pagpalingkod kang Kristo diha sa iyang tuong dapit dito sa langit. Praise God. Mao kana ang gahom sa Dios no nga kining pagkabanhaw ni Kristo gahom kini sa Dios. Giampo ko nga masayran ninyo nga dili matokngan nga gahom sa Dios alang kanato nga nagtuo kaniya. Kini gahom mao usab ang gahom nga iyang gigamit pagbanhaw o paglingkod kang Kristo diha sa iyang tuong dapit. Praise God. Si Kristo ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Praise God. Dalaygon ang ngalan sa Dios sa walay katapusan. Mayong buntag kanatong tanan. Pasensya na mo sa akong tingog usa mukha ka mo usahay pero salamat sa Ginoo na pamalandong ta sa iyang pulong. God bless us all.